man ay mong gibuhat koy. Sa man taong ka oy, magbuot man ka sa kuwa, init na kayo siya oh. Init di ta kuwag langgam ani wa gitay sudanan ni. Langgam. Sige man kag pabutogon, ikaw no kanang utok nimo dako unta kay kaglawas. Pero ang utok mo mura rag ni tapot gamay. Hindi ay. Bugo kayo ka, sige Bugo kag lang pabuto. gyapon. Init na kayo na oh, di na halos magunitan. Gibuhat ta man na kay para pamusil langgam, di man na nimo pwede hampulan-pulan. Iingnan ka ni init na kayo no, gikalintura na siya. Himo naman na nimong tao koy nga pusil man na. Eh, ikaw ba, kalinturan ka, di ba? Hampul-hampulan man karon maayo ka. Ya, eh. Mao pod ni siya. Sa man taong ka, sige man kag pabutogon. Tama daw basin bugnaw na na. Init ka ni kainog giampulan ginako no. Pastilan gyud nimo eh. Imo na unta nang giituuban sa inyo. Tuuban si mong mata nga hilot-hilotan pamanggod ni gamay. Lutan ba oy? Uy, alam, mangwa tag mangga diri. Si mangga wa man ibunga. Wa ba asa man day ka madto? Malibang ko. Ay kabuang nimo oy. Diya lang ka. Malibang ko. Na ikaw kulot ba? Ngano musaka man ka nga kung malibang ra ka? Dili ko diya sa ubos oy kay dagag lamok. Diri ra ko sa taas kay walay samok. Sus pastila nimong bataa kayo nyag mahulog ka diha. Takar kag kalibang. Ay kabala kamil. Kaya kung tae ray mo lagobo. Sus unsa may nasod ning utok ning bataa oy. Nagkiat ra gyung agi oh. Ay diri minindot libangan oh. Kay plastar kay ba diri ko sa ubos gapit. Diri ko, diri ko. Plastar na kayo. Pastilan yun ning bataa oy. Gasunod pa ko sa iya. Abi ba na ako manguhag mangga? Nya magulsa ba ko diri magtan-aw na iyang mahulog na imong unsa? Te, pasik oy. Asa ka to si Kulot? Wa na nagpakita, nakasalas ko gapon. Iya kong gibalusan gapon. Ug nay kasuko unta siya ha, sa kuha. Magsulti unta. Pastila yun yung kulutan ni bantay lang karon patagmon kita kang kuluta karon. Unsa ka di abi? Nagyaw-yaw makagkaw ra isa. Sus, kurat-kurat pa ka isurang-surang sa kuha. Sig ikaw may matigbasan na tig espada karon. Oo, ayaw, Bing. Kisa ba di kalaban nimo di ay? Yun siya kalaban, si Kulot. Asa si Kulot? Ay, si Kulot. Nag-uban mi ganiya. Tuwa didto sa punuan, sa mangga. Nag-unsa man ito? Nalibang. At sabay ko be, sabay ko be. At tuo na to. Tara. Ha, tara, tara. Sabayan tika. Bidaw be, kung init ka ba? Udi naman na init koy. Ayo sige buot-buot ya, ikaw ang naghilot ha. Sama na dugaya po nato mahuman ani oy. Magpaay, magpaabot ka nga maayo siya. Oh, sayang yung mga langgam mo dagko kay naglupad-lupad. Ay so, unya nagwan ki ato pang gihilot aron maayo. Balahan sa natudaan be. Unya na balahi lagi kay awaw na hiwi na Awan oh. na iwi ang site oh. Pastilan ikaw magihilaptanon mo kay Alangan kabalo ka namang imong hilot-hilot god. Kabalo ka ang panuhot taod-taod pa na mawala paabot ya. Taod-taod di man na panuhoton kay di man na tao. Sige daw. Oh, Sige okay daw, na, balay okay na. daw. Sige daw. Pwede na siguro ni. Dukduk ka kusog. Dako kayo kung gibala koy. Ha? Dako kayo. Basig muungot na ha. Gay kayo, sige daw ana sa daw gay ba. Tigli oy. Na tanawa mo na kung giingon lagi nga mugahi lagi basta Idukduk daw idukduk kini. dakuon daw bi. Oh. Ay, Ay, nabara, gid, nabara. Ani oy. Ay sabi kinahanglan siguro ni isan san eh. Sige san-san. Sibog dito. Sige magkakatang-atang basig ikaw kung birahan ron. Ay daghan king langgam ba sayang kayo dugay kayo. Ay sa basig baguba ni ron. Wasgon na ko ni sansan eh. Sige sige. Ay agay agay kasi Lo! tulubot agay. Hala. Ano gitirahan mo ko ninyo dito nga nalibang raman ko. Kung sige gitiran na, nagpaboto rami diri pastilan na pud kasi babaw di ay. Nakita sa Nakunsa man sa kaniha. Nalibang ka nino kay kalibangon kay ko. Kung ano mong tai oy. Awa na. Silang bataan ni kabog tai. Ha? Birahan ta ka. Na. Ay, ako pa yung birahan nga. Umana ko yung gitirahan. Ay ay isog-isog ay murag di bog tai. Biray ra ko biray. Ikaw ba ikaw? Agay! Ah! Mamusel mawugway sala. Bantay lang mo sa kuha. Dagan lagi dagan lagi da. Murag nindot na kay buto ba. Murag na ulian ako eh, kay wala kalinturaha. Oh, basta hampol-hampulan nimo siya. Munindot ang buto ay. Kusog jud kayo sa Kusaw ko oy. Hagbo. Kalawgawan ni. Sipa jud kay bay. Ambot na lang ka kung gitira gyud ni tinuod ni. Na. Pero ang langgam ani koy pulbos. Ay wala tay maluto sa langgam ani Mo kay. gani no. Wa na upos na inig tugpa. Pero di na langgam ang target ani. Unsa naman por? Ostrich. Ostrich na? Mabuto lang uli ko. Ah, oh, sa pa. Bing! Ayaw kong tawag tawaga. Aki tigbason ko ni kulutan ni ron. Sus pastila nimong matagakan gyud ka diha gali. Bing, pahat gyud ang alimpog gyud nimo gyud. Asa tong kuluta to? Impat to kang kuluta karon. Basi nagbalin-balin. Hilom ba, hilom? Anak, hiya. Ikaw may unahon ako, ba? Basi ko ba, basi ko. Ako pala'y mataga ka niya. Bahala ka na. Asa mo tong kuluta nga giingon niya? Wa man gyapon diri ah. Ay, tiyo ara pangutanon ko nang bibi nakakita ni silang kulot. Diri siguro manok atong tiraon oy. Pwede ra pod. Hey, Uy, uy, uy. Oy, unsa man na Bing? Unsa man na, Bing? Lo, ta mong kulot ay mo pat tuga-tuga na inyong pusil-pusil inyong lutang ha. Kay naglagot ko nangita kong kulot. Ay si kulot imong gipangita, Bing. Ay niuli na to oy, nakilid man to kay among gitirahan. Bitaw Bing, klaro kayo nagpamati pa to ron. Inyo na po na yung gitirahan. Wala na unta ninyo gipasibata. Uy, ngano man day, Bing? Murag na kay kalagot Bing. Unsay naglagot? Perte na kong punguta. Ngano man? Iya kong gitirahan gapon. Katong pusil na inyong gipahiram. Mao man siguro na oh, perting kusuga na ayon nagkalbit-kalbita ha. Basig isampa ko ning espada sa inyo ha. Ayaw sad Bing. Wa man milabot anak ay gura man sa nanghiram gapon. Ayaw kay na abri-abri imong espada ba basi mapika sa mong lawas ana. Karon lang mo Jikoy damulag. Gihurot ninyo ako pasensya. Pag ibot na ako niya akong pabilo, buto jud mo duha. Asa katong kuluta. Bing, Bing, relax sa mo. Ay sabot bulutan na ba basi mahiwa mi diri. Naglagot tingay ko no. Oy, Jikoy damulag! Oh, tuara na Bing, oh, nibalik na oh. Oy, Beng, napudi ka diha, Beng! Salamat kay may balik ka. Oh, nibalik ko. Nakuyatag sa inyo. Bahinan yung tulo. Lah nagigilabay, nagigilabay. Eh, uy, unsa man eh? man na? Uy, bahina mo daw na to daw. Uy, man na daw. Basta imo imo na Bing. Oy, unsa man ilot? Na, malasan mo, Beng, oy. Gisulo man na nimo. Pistot kalot, tibo na po kong giunay.